ania ang kasing-kasing ko o hinloi sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinloi sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinloi sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Mayong buntag sa tanan. Kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli dito sa Buhat, Kapitulo 5. Padayon ta sa ato ang series sa mga nagsunod. Nag-series ta sa Acts. Ang goal sa ato ang series karon is para makat-on ta unsaon pag buhat sa sugo sa Ginoo sa ato tawag na to discipleship, no. Atong tanaw na mga ehemplo nga gihatag sa mga apostoles kaniadtong panahona sa early church. So atong tan-awon, atong studihan ang kaninga passage atong makit-an na unsa ilahang gibuhat ato nga panahon. So before na to adto na atong passage, short background lang sa nahitabo na no sa dihang ni bayaw na si Hesukristo ngadto sa langit, yang gingnan ang iyang mga apostoles sa Acts Kapitulo 1 nga ang tanan sa iyang pagbayaw na moabot ang Espiritu Santo, may moabot sa ilaha ug maghatag nila gahom nga mahimo silang mga witness dito sa mga katawhan. Og so mo toy nahitabo, nahimo silang witness. Ug karon padayon ta nagsugod na ang ilahang
panagtapok o gitawag na to church or gitawag na to early church atong panahon na. Pero sa karon atong passage naabot nga ang panahon nga si Pedro o ang iyang kauyog nga mga apostoles nagsangyaw sa maayong balita. Buhat sila mga milagro, pinaagi sa gahom sa Ginoo nga gihatag sa ilaha. Unya ang nahitabo kay naay panagbangi or gitawag na to sa English opposition or nasuko ang mga religious leader atong nga time. So ang nahitabo tungod sa ilang kasuko naay panagbangi ang mga apostoles o ang mga Jewish leader or gitawag na tong mga leader sa unang panahon. So muni ang nahitabo karon sa dihang naay tension, naay panagbangi sa ilaha ug muni man nahitabo karon sa ato ang pag-astudyuhan. By the way, ang ato ang mensahe karon akong giuluhan og unstoppable or dili mapugngan, no? Kinsa kay dili mapugngan. So again, kung naamoy mga Biblia, adto apakliar dito sa Buhat or sa Acts kapitulo 5, ang bersikulo dito magsugod sa 17, mahumanta dito sa 42. So taas-taas gid siya. So atong buhaton, atong isiusahon ang bersikulo antod mahuman og atong kutluan og mga maayong panunuluan nga atong makatunan sa ato ang pagkinabuhi isip nga mga disipulo ni Jesucristo. So naitulo ka butang nga atong makita og atong hinumduman ani nga passage. So una, dapat mo submitar sa authority sa atong Ginoo. Again, submitar ta sa authority sa Ginoo. Ikaduha, atong ikinabuhi ang atong pagkakristohanon. Atong ikinabuhi ang atong pagkakristohanon. O ikatulo, musafir or gitawag na to, musafir ta sa pangalan sa Ginoo. Or suffer in His name sa English, in His name's sake. So suffer sa pangalan sa Ginoo. So again, katong tulong butang nga atong paghisgutan karon. Ang ato ang rason nganong naata aning kalibutana kay tungod gibuhat ta para sa Ginoo, para paghimaya sa Ginoo. O kung dugay na ta nga Kristohanon or dugay na ta nagbasa sa pulong sa Ginoo, makahibaw na ta ana nga atong kinabuhi dili lamang para sa atong kagalingon, para mabuhi ta ning kalibutana. Kay kahibaw ta nga tanan butang aning kalibutana sa kalibutan lumalabay lamang. So munang atong unaon nga atong panginabuhi dili lang para sa tuwa kundi dili para sa Ginoo. So dapat ta mo submitar sa iyang authority, sa iyang pagkaginoo ug ato siyang alagaran or serbisyuhan. Kay siya man ang ato ang Ginoo ug ato ang mangluluwas. So sa kaning nga particular nga passage, ako ni siyang basahon sa English by the way, ato lang i-translate sa Bisaya kay dili kayo ko kalitok sa mga Cebuano nga mga translation. So naitulo kabot na nga akong giingon. So una makita nato dira sa bersikulo 17 kutob sa 28. Ingon diri, submitar ta sa authority or sa pagkaginoo sa ato ang Dios. Submitar ta sa ato ang sa authority or sa pagginoo sa ato ang Dios. Dingon dira sa bersikulo 17. Atong basahon. The high priest and his official who were Sadducees were filled with jealousy or nasuya sila sa mga apostoles. So anong nasuya man siya sa mga apostoles? Again, sa kung gingon ganina, ang mga apostoles nagpadayon sila og sangyaw sa maayong balita. Og walang sila nagsangyaw, nagbuhat sud sila mga milagro nga pagbuhat nga gitugot sa Ginoo sa ilaha. Like for example, giayon nila ang mga naysakit ug mga inana nga mga butang. Gitagaan lang paglaom ang mga manglilimos ng mga inana ng mga butang. So nasuya sila kay mga tawo murag nituo sa ilaha. Nga naman, kay same sa gibuhat na Jesucristo katong si Jesucristo na apa ning kalibutan mao gipadayon sa mga apostoles. Og kung atong i-recall no katong tan-awon balik mao gikamatyan ni Jesucristo nga naman ay opposition tungod sa mga leader sa Jewish nga leader atong nga time tungod wala sila kauyon sa binuhatan ni Jesucristo. Karon nagpadayon og buhat ang mga apostoles ato. So manang naselo sila or nasuya sila sa mga apostoles. So ang gibuhat nila ilang gipadakop sa verse 18. They arrested the apostles and put them into the public jail.
But an angel of the Lord came at night, opened the gates of the jail, and brought them out. Then he told them, "Go to the temple and give the people this message of life." So at daybreak, the apostle entered the temple as they were told, and immediately began teaching. When the high priest and his official arrived, they convened the high council, the full assembly of the elders of Israel. Then they sent for the apostle to brought from the jail for trial. But when the temple guards went to the jail, the men were gone, so they returned to the council and reported, "The jail was securely locked with the guards standing outside, but when we opened the gates, no one was there." Verse 24, when the captain of the temple guard and the leading priest heard this, they were perplexed, wondering where it would all end. Then someone arrived with a startling news. "The men you put in jail are standing in the temple, teaching the people." So the captain went with his temple guards and arrested the apostles, but without violence, for they were afraid the people would stone them. Then they brought the apostles before the high council, where the high priest confronted them. Verse 28, last. "We gave you strict orders never to teach in the man's name," he said. "Instead, you have filled all the Jerusalem, all your teachings about him, and you want to make us responsible for his death." So, ang ilang gisgutan na ni si Jesucristo. So, ang naitabo, nasuya na sa ang mga Jewish leader, ilang gipadakop ang mga apostoles, kauban si Pedro, unya ilang gipriso. But, pagkagabi na, nagpadala ang Ginoo og anghel, nga mo'y niabli sa prison, or sa prisuhan. Unya, nanggawa sila o giingnan sila sa anghel nga padayon og pagsangyaw dito sa templo sa ngalan ni Jesucristo. So nagpadayon sila, so niadto sila sa templo, nagpadayon sila sangyaw. So pagkaabot sa buntag, gipatawag sa mga high priest ang mga apostoles, pero pag adto sa mga gwardiya sa prisuhan, wa naman sila sa sulod. So nangalisang sila, asa man to? So mata nilang gi-report nga wa dire. Pero ilang nakitaan nga na dito sa templo. So niadto ang guard na pod sa mga high priest ilang na sa templo, nabalik dito, nagsangyaw na pod sila. So mutong giadto nila og ginang gikuha, pero wala nila in violence, murag kalma lang pagkadakop. Wala nila giharas pagdakop. Nga naman, daghan mo mga tao, nahadlok sila nga mga tao basin masuko nila. O gingon dito, maybe they would stone them or batuon sila kung ilang gira. So ilang kalma lang sila, so ilang giadto. So pag abot nila dito, gipangutana, gilitis sila or giingnan sila. Di ba giingnan man mo na mo nga ayaw na mogsangyaw sa iyang pangalan, which is si Jesus Christ. Unya karon ang iyong gibuhat, inyo nang gipuno ang buok tibok Jerusalem about sa iyang pangalan. Unya inyo pa jud ming patungan or inyo gipasanginlan nga namatay, kami mo'y nagpatay niya, which is mo hitabo, di ba? Atong nahibaw-an kung basa ta sa kinabuhi ni Jesus Christ. Ang reason nga namatay siya tungod sa mga high priest, sila mo'y nagpalansang ni Jesucristo. Sumuto na hitabo. So ato makita dira nga ang kinabuhi sa mga apostoles, ilan ang gisubmitar ang ilang kinabuhi didto sa Ginoo, sa authority sa Ginoo, or ang sa pagkaginoo ni Jesucristo. Kay makita nato kung ang usa ka tawo mo submitar sa ihang master or sa Ginoo, tanan sugo or tanan buhat aning tawhana dapat uyon ang master. So ang nahitabuan ilang makita na to ang picture or makita na to ang imahe nga nisubmitar sila sa ilang kinabuhi dira ni Jesucristo nga naman kang ilang kinabuhi ilang gidedikar sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Bisan unsa man nahitabo, gipriso na sila pero napadayon gihapon sila. So tanawa ang picture. Gidakop sila tungod kay nagsangyaw sila, di ba? Karon gibuhian sila sa anghel. Pero ningon ang anghel padayon mog sangyaw. Kung kita ato, moingon ta nga, gidakop gani ko kay tungod nagsangyaw ko niya. Karon musangyaw na sa balik. Dakpo na sad ko. Di ba? Pero sila, unsa silang gibuhat, ni sangyaw gid sila nga naman, gisugo sila sa Ginoo. Mo ni ang picture nga makita nga gisubmitar gid nila ang ilang kinabuhi diha sa Ginoo.
Problema na to karon mga Kristohanon, wa na to gisabmitar ang tong kinabuhi ni Kristo mo nang ang sugo sa Ginoo, ang ihang pulong, di na to basahon, di na to buhaton, nga naman, wala sa atong hunahuna, wala sa atong kasing-kasing, nga atong Ginoo maoy ato ang gitawag og master or dapat na tong serbisyuhan. Ang nahitabo, ang atong kaugalingon, ang ato ang gisatisfy, ang atong kaugalingon, atong giserbisyuhan. Atong kaugalingon, atong gitagag importansya kumpara sa Ginoo. Hinaton ta sama sa mga apostoles atong isabmitar ang ato ang mga kinabuhi diha sa Ginoo. Kaya atong giingon man nga Ginoo atong Ginoo or gitawag nato ato ang Lord and Master, siya ato ang master. Tapat siya ang matuman sa ato ang mga kinabuhi. So mo nay challenge na to karong kabuntagon. Ikaduha, ikinabuhi ang atong pagkakristohanon. Nasa verse 29 kutob sa 32. Gingon dira. So gingon na to ang mga Jewish leader no nga ayaw ninyo dili ninyo isangyaw pero isangyaw gihapon sila. So dili gid kausa kun kadaghan na nis lagi badlong. So sa 29 ingon siya, but Peter, si Pedro, and the apostles replied, og yung mga kauban, ingon siya, we must obey God rather than any human authority. So ingon siya, mas mutuo mi or mas mutuman mi sa Ginoo kaysa bisag kinsa aning kalibutana, bisang kinsa pang tawhana. So sa 30 ingon siya, the God of our ancestor raised Jesus from the dead after you killed him by hanging him on a cross. Then God put him in the place of honor at his right hand as Prince and Savior. He did this so the people of Israel would repent of their sins and be forgiven. Then we are witness of these things, and so is the Holy Spirit who is given by God to those who obey him. Verse 33. When they heard this, the high council was furious and decided to kill them. So nahitabo, gina sila nga, ayaw na magsangyaw, unya ningon sila nga, ang amo ang ancestor, ang amo ang mga karaang mga lulo sa amo mga lulo, no, nakita or naka-witness or sila mismo nakita, naka-witness nga si Jesus Christ namatay o dito sa cross, pero gibayaw or gibanhaw siya sa Ginoo para ang mga katauhan sa Israel mapasaylo siya mga sala. So ang ilang gisgotan diri, plain o klaro ang gospel ni Jesus Christ, ang maayong balita. Nga si Kristo niyanhi sa kalibutan, nagpakamatay sa atong mga kasalanan, unya pagikatulong adlaw na banhaw og nabuhi para sa ato ang kaluwasan. So atong makita dira nga ang apostoles, ilang gikinabuhi, kay ningon sila sa verse 32, we are witness of these things. Nakita ni nako ni mga butanga. Bisag ang balang Espiritu Santo, nga gihatag gikan sa Ginoo, nakakita ani mga butanga or witness ani mga butana. So, gihatag ni sa Ginoo para atong ikinabuhi. Ningon ang mga apostoles. So ang gibuhat nila, di lang kini submitar sila sa pagkaginoo or sa Ginoo or sa Master, which is si Jesus Christ, kundi ila pong gikinabuhi, ang ilang nakita o ang ilang nasayran. Nga ang Ginoo, nagapasaylo na sa itong mga kasalanan, so dili na ako ang karaan nga ako sa una. Yan ang mga apostoles. Bag-o na ko nga binuhat sa Ginoo nga naman, gipakamat yan na akong kiraan nga kinabuhi. Diya, kung atong tanawon, no, si Pedro, backward tagamay, katong naapa si Jesus Christ, padulong siya lansangon, unsa may gibuhat ni Pedro? Di ba iyang gideny si Jesus Christ? Dili ka usa, di ka duha, kung dili katulog yun. Iyang gideny si Jesus Christ. Pero tanawa karon si Pedro. Ang posisyon ni Pedro karon sama sa posisyon ni Jesus Christ atong nga time. Naa sa atubangan sa council, gipangutana siya. Pero unsa may gibuhat ni Pedro? Iya ba gideny si Jesus Christ? Wala. Kundi iyang gikinabuhi ang iyang pagkristohanon. Wala na siya nahadlok. Nga bisan pa man, nga ang kani nga reason or the same situation ni Jesus Christ, nga mo'y gikamatyan ni Kristo,
nga gipahunong sa paiyang buhat pero wa niya gihunong, wala nahadlok si Pedro. Usa lamang kini nagpatinuod nga si Pedro nagkinabuhi isip nga sumusunod or isip ng witness ni Jesus Christ. Ipakita niya nga ni-obey siya. Ipakita niya nga ang gospel iyang gisangyaw bisan asa siya. Gingnan gud sila nga ay na mo pagsangyaw ana pero iya gyapon gisangyaw. Bisan dito sa council, the same gospel yang giingon nga si Jesus Christ amo man nakit-an nga gilansang nabanhaw. Anong di man nila mo masulti nga mismo kami kita man mi ana kay bawo mi unsay sakto. Ingon siya witness sila. Kita siya. So di niya ma-deny. Murabag kung makita kag tao nga nangawat, di ba? Pakita nimo, for example, nakita nimo ang tao nga nangawat, ikaw mismo nakakita. Unya gipangutana ka sa mga tao nga unsay nitabo. Di ba, musulti ka nga, siya kaning tawhan na mo'y nangawat kay kita ko mismo. The same sa gingon ni Pedro, pag pangingon niya nga ayaw na mo sangyawan niya siya. Anong di man na mo isangyaw nga kami mismo kita man mi. Nga nag-uban mi ni Jesucristo, kita mi nga nilakaw siya sa tubig, kita mi nga na siya giayo nga buta, kita mi nga mga milagro nga yang gibuhat nga karon kita mi nga inyo siyang gipatay. Unya inyong gilangsang dito sa cross. Pero pag ikatulong nga adlaw nabanhaw siya, nibayaw siya. Kita man ni mga butanga, witness man ni mga butanga, anong di man may makasurya, anong di man may isulti. Sumuna ang pagpagkinabuhi. Ang isip nga Kristohanon, mahimong witness ni Jesucristo. Ug mo na gibuhat ni Pedro. Ug on challenge po sa tuwa karon sa dihang pinakaninot nga balita nga tumadunggan. Sa dihang kita nahimong Kristohanon, ikaw ug ako, nahimo po tang witness or follower ni Christ. Yun sa man ito pag-witness na, kita ba ta? Wala. Pero, pinaagi sa pulong ni Jesucristo na kaibaw taon sa ang kamatuoran. Nga si Jesucristo nagpakamatay sa itong mga kasalanan, pagkikatulong adlaw na banhaw para sa kapasayloan sa atong mga sala. Kung atong makita, kita mismo witness na. So kita dapat mo share, kita dapat isangyaw nato unsay gibuhat ni Jesucristo didto sa cross sa iyang pagpakamatay sama sa gibuhat ni Pedro. Unya ato makita diri nga bisan ikamatay ni Pedro ang iyang mga gipangsulti og sa mga apostoles ila gyapon gisulti. Og mo ning nahitabo sa verse 33, when they heard this, pagkadungog sa mga Jewish leader ingon siya, the high council was furious and decided to kill them. Pamatyon unta sila. Pero, unsay nahitabo, verse 34, but one member, a Pharisee named Gamaliel. So, kani si Gamaliel, na siya gibuhat. Unsa may gibuhat? So, isummarize na to. Ang nahitabo, pag lagot sa mga Pariseo, kung sa gibuhat nila, ingon siya nga, pamatyon ta ni sila. Kay gahi na dyan ni sila, kita pa'y madihado, ani, kay mga tao, mutuo naman nila. Kaya nga naman, mubuhat gud sila milagro. Sangyaw sila, giingon nila nga, ang kamutuoran nga tungod aning high council namatay si Jesus Christ, which is tinuod, di ba? Kasi sila may niadto sa mga Romans para ilansang si Jesus Christ. So si Gamaliel yung gitapok ang mga high council, ningon siya nga na makita na ito sa verse 34 kutob sa 39. Ingon siya nga gitagaan niya duha ka example na ay duha ka leader or duha ka tao nga niadto gitawag na tog si Theudas og si Judas. So ningon siya, si Theudas kuno nagbuhat og kulto or nagbuhat og tapok sa mga tao. Pero sa dihang namatay si Theudas, ang mga tao nawagtang, na scatter or wa ni padayon ang gitawag nilang tapok. Karon si Judas the same sad. Nagtapok lahi ni siya nga Judas Judas of Galilee. Gitapok sa niya mga tao, unya naghisgot sila, buhat sila kulto pero ang naitabo namatay si Judas, unya ang mga tao na scatter, wag gyapon ni padayon, ingon siya. So mo niyang giingon sa mga high council, nga if kaning mga apostoles gani, ilang tapok, pangan ni Jesus Christ, so wala ni Jesus Christ, kung mga wa na gani, kung mawagtang gani ni sila, mawara ni sila, or di na gina sila mapadayon, if dili tinuod. Pero niingon siya, na diri, sa verse 38, akong basahon, ingon siya, so my advice is leave this man alone, let them go. If they are planning and doing these things merely on their own, it will soon be overthrown. Ingon siya, pasagdi na lang, buhiin na lang ni sila. Kay kung nagplano-plano ni sila, nagtapok-tapok nila sila para silang kaugalingon, mawagtang na ni sama atong duha ka mga tao nga sample ni Gamaliel. Pero ningon siya sa verse 39, hindot kayo siya.
But if it is from God, ingon siya, pero kung gikan man ni sa Ginoo, you will not be able to overthrow them. Kung gikan man gani ni sa Ginoo, kung ang Ginoo man gani nagtugot ani, dili gid nimo sila mapugngan. Ingon siya, you may even find yourself fighting against God. Kundi lang ikontra gani nimo ang Ginoo, dili kani mga katawhana. So si Gamaliel nagtuo nga nay possibility nga kani mga tawhana tinuod nga ni follow. Imagine high council ni siya, high priest ni siya. Mga nakontra ni sila sa mga apostoles. Pero, wa niya gisirad-an ang iyang hunahuna nga, basin tinuod din siya. O which is, sakto siya nga naman. Kaya atong masaksihan, ang the same nga gisangyaw sa mga apostoles, kaniadto, niabot ang mensahe karon kanato. Mo nang nakaibaw ta about ni Jesucristo sa iyang gibuhat, kay tungod sa pagsangyaw sa mga apostoles, og napasa, untad karon. Og mupasa pagid ni handod sa umaabot nga mga lain nga mga henerasyon. So which is tinuod gid di ay. So, ang nahitabo, ang mo'y gingon ni Gamaliel og ilang gituman o gituo sila ningon dire. Sa verse 40, kutob sa verse 42, which is atong last verse, ingon siya, the others accepted this and this advice. So they called in the apostles and had them flogged, and they ordered them never again to speak in the name of Jesus, and they let them go. Verse 41, the apostles left the high council rejoicing that God had counted them worthy to suffer disgrace for the name of Jesus. And every day in the temple and from house to house, they continued to teach and preach this message that Jesus is the Messiah. So nitabo, ilang gitake ang advice sa mga high council, unya ilang gitawag ang mga apostoles og ilang gipang bunalan, ilang gikulata, gi-flag nila or gibunalan or gi-whip nila ang mga apostoles. Instead of patay, ilang lang gisilutan, ilang lang gibunalan o ilang gibuhian. Unya ang mga apostoles, paghawa nila dito, gibunalan na sila, gikulata na sila, pero nag-rejoice gyapon, nagmaya gyapon sila. Nga naman, kailang ginuhuna, worthy sila sa suffering nga naman, kay bawo sila nga the same suffering nga gibuhat ni Jesucristo, ilang gibuhat karon. Unya, giingnan sila sa mga high priest nga ayaw na mogsangyaw sa ngalan ni Jesucristo, gibunalan sila, unya gibuhian sila, pero sila nag-rejoice. Unya verse 42 pag pinakaninot na yun siya. And every day after nila gikulatan no, after nila nilipay sila, kay worthy sila sa suffering ko no, nga gibuhat ni Jesus Christ kanila ningon. And every day matag adlaw in the temple, sa templo, ug sa ilang mga panimalay from house to house, they continued to teach and preach the message of Jesus. Nagpadayon sila, wa sila ni hunong sa pagsangyaw o pagtudlo sa ngalan ni Jesucristo. Bisag gibunalan sila. Which leads sa ato ang last nga point, ningon ra, suffer in His name. Or, suffer ta sa ngalan ni Jesucristo. Ato nakita nga ang pagkinabuhi nga diha ni Jesucristo, uban ni Jesucristo, dili lamang ayahay ang atong kinabuhi. Dili lamang garantiya kanatay ayahay nga kinabuhi. Usahay mo mo atong una-una. Ari ko ni Jesus Christ kay para na ako'y inani ng mga butanga, para i-bless ko niya, para mo ni mahitabo sa akong kinabuhi. Pero kung atong tanaw ng kamutuuran, kung tinud-anay gid ta nga sumusunod ni Jesucristo, daghan tag opposition, daghan tag makontra, daghan tag mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili tawag na to wala sa atong plano or di uyon sa atong ganahan. Og which is mo nay kamatuoran. Og ato makita dira ang mga apostoles na kinabuhi sila uban ni Jesucristo pron sa nitabo nila. Gidakop sila, gipreso sila, gi-question sila, gibunalan sila, hapit gani sila nga matay, pero unsay ilang gibuhat, unsay ilang gibati, ingon sa, the apostle left the high council rejoicing, nalipay, nagmaya. Maybe di na ito makita, ngisi silang naong, pero deep inside, or maybe nagngisi sila, anong katawa sila, kay baho sila, nga tinuod, or mo niyang kamatuoran ng ilang gikinabuhi, nga nagkinabuhi sila, uban, sa Ginoo. Challenge sa ato, bisan kita mismo, ikaw gako. Nga kung tinud-anay gid ta nga sumusunod o nagsunod ni Jesucristo.
musuffer kita sa iyang ngalan. Nagitay problema nga masugatan. So tangtangon na to sa itong unahuna nga, ari ko dire mo, uban ko ni Jesu Kristo, pramawa ko, tantan akong problema, wa na ko, di na mahitabo. Kaya mismo si Jesu Kristo mismo nag-suffer. Si Jesu Kristo mismo nag-suffer para sa ato. Ang mga apostoles nag-suffer, ug bisang kinsa pa man nga nauban, ug nagkinabuhi diha, uban sa Ginoo, nag-suffer sila. Pero nakanindot, they rejoice, nagmalipay sila nga naman, kaya ang Ginoo rin naghatag nilag katagbawan. Ang Ginoo mo'y naghatag nilag katagbawan. Bisan pa man ni suffer sila, pero naghibaw sila nga ang kaning tanan, ang kalibutan na lumalabay lamang, ug ang ilahang kinabuhi, dito ang destinasyon niya, dito sa langit, dito sa Ginoo, uban sa Ginoo, wa na'y suffering. So samtang naa sila diri sa kalibutan, kay bao silang nana. Hinatunta nga kita pud mismo kay bao ta na isud sa tong unahuna o sa tong kasing-kasing. Nga aning kalibutan na dita exempted sa mga suffering. Labi na gyud kung nag-uban ta diha sa Ginoo. Daghag mga opposition, daghag mo kontra nato. No? Imagine na lang, for example, kita kumusangyaw ta about sa pulong sa Ginoo dira sa dan, maybe diri sa atua di man kayo mato ma-feel pero sa ubang country or bisan kani sa uban sa atua, i-question ta. Atong tumong ganahan ta makaila sila ni Jesu Kristo, i-question ta. Pero kung kananong mga di maayo nga mga pangtulunan noon, ganahan sila, ganahan ng mga tao, di ba? Tanawa. Pero mga opposition, daghag mga mukontra sa ato ang gituhuan. Pero di na bag-o. Kaysa karaan pa lang, sa unang panahon pa lang silang Pedro ug mga apostoles, nakasugat na ang mga butanga. Pero nakanindot ni padayon sila. Without nta, mo padayon ta. Ug ato makita diri sa tibuok nga pangtulunan sa ilang kinabuhi. Nga nay usa ka butang nga nahitabo ug di malikayan. Ug mao ni ang unstoppable message sa Ginoo. Nga gibitbit sa unstoppable ug di mapugngan nga mga witness og mga apostoles. Kay tungod na sila'y unstoppable ug di mapugngan nga Ginoo. So ato makita dira na opposition, na mga kontra, pero unsay nahitabo? Wala mapugni sa mga high priest ang mensahe nga gidaladala sa mga apostoles. Ug bisan pa man sa pagkalisod, gikulata, na priso, ang mga apostoles walay nakapugong sa ilang mensahe or sa ilaha. Dili tungod kay dili sila mapugnan, kundi tungod na ay dili mapugnan or unstoppable God nga nagpaibabaw sa tanan nga siya mo'y nagkontrola or iyang pagka-sovereignty mo'y nagdala sa tibuok nga situation. Sa dihang sangyaw, ang pulong niya, nakita nahimuot siya, pero gidakop ang mga tao, ang iyang mga katauhan, unsay ang gibuhat? Nagpadala siya ang anghel para mo pagawas nila, para mo padayon ang mensahe. Ug karon gipatawag, gidakop sila balik, unsay ang gibuhat? Naggamit siya og tao dito sa high priest, which is si Gamaliel, para mabuhian, para mapadayon ang iyang mensahe. Ug bisag gikulata ang mga apostoles, nagpadayon gyapon sila nganuman kay bao sila. Ang mensahe mo'y kamatuoran di mapugnan kay naa sila'y Ginoo nga di mapugnan. Hinaunta nga mo natong isud sa tong unahon og kasing-kasing. Nga ang Ginoo nato di mapugnan, unstoppable. Ang iyang mensahe. So kung unsa man ang atong ginahuna nga nagduha-duha ta karon, mawaw ta, hunahuna nga naatay unstoppable o gitawag na to di mapugnan nga Ginoo. Nga atong gidala ang iyang mensahe nga angay na to isang yaw sa bisan na pa may mo kontra. Kay kibaw ta nga di mapugnan ang iyang mensahe. Di ka mapugnan, di ko mapugnan, di tungod kay di ta mapugnan kung dili. Ang atong Ginoo nga nagpababaw sa tanan, dili mapugnan. Hinautunta mo, padayon ta, sama sa gibuhat sa mga apostoles, sa pagsangyaw, pagkinabuhi, o pagsuffer sa pangalan ni Hesus Kristo. Ug mo na atong challenge, karong kabuntangon. Kambot na. Labing kamahanan nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat Lord sa mong pulong. Painumdum ka na mo kung unsa, unstoppable ang imong mensahe Ginoo. Nagidala sa mga apostoles nga nagkinabuhi diha kanimo Ginoo. Kay sila nagtuo nga ikaw ang Ginoo, Master. Ug dapat ang among mga kinabuhi magtuyok lamang diha kanimo.
Hinaut unta Ginoo mo submitar mi sama sa mga apostoles ug magkinabuhi mi sama sa mga apostoles. Nga isip nga ikaw amo ang Ginoo, among master ug among dapat nga lagaran Ginoo. Hinaut unta nga mo bitbiton among yung imong mensahe ug mo imong isangyaw sa mga katawhan Ginoo. Bisan unsa pa man among masugatan sama sa mga apostoles. Ginoo gani amo makita nga kami comfortable among kinabuhi karon kumpara sa mga apostoles sa una. So inata Ginoo nga di mi magpapugong sa bisag unsa pa man nga mga kalisdanan or bisag unsa pa man nga mga masugatan namo aning kalibutan na ug mapadayon mi pagsangyaw sa imong buhi nga pulong. Inata Lord sa mga pagkinabuhi ng kalibutan na padayon ka mahimaya Ginoo. Kini tanan Lord ug ipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ayaw akong isalikuay ug ayaw